Check. Check. 1, 2, 3. Ay! Ay natulog! Kinsa ko be. Agosto 25, katapusang sweldo mga higala. Di napamandaw ko, napamandaw September 10. Laoy. Napa daw mga higala. Napa daw. Pero mga 55 na pa. pero mga dunahan man daw mo karon. Mga dunahan. Sana ko lagi wala ko BIR lagi nga utang. Yahaya sa mga live na. Anyway, alas 9:08 Agosto 25 mga higala. Basi na tingala mo nung sa Gunson ang BBS kagapon, BBS na po karon ha. Siyempre, pamawi kay wala man metong Domingo. Pero wow. Nana ko. Wow, nalis. Gi-special siya kay nana ko actually. Yes, welcome back, Joe Romantico. Wow. Salamat guys, salamat. Produce ka lang sa Salamat Globe. Produce ka lang sa angle kan sa camera kay klaro kay tungkol niya. Hindi mo makita ni mo Adam's apple. Gasundan ka sa imong camera er. Mas galang ko anang nasa taas kay medyo ano karon ang burag hindi ko sabot karon sa ni blur pa gyud. Actually cute kay maklaro kay yung dimple sa left side. Wow. Mahalo na nga camera kayo murag mo blur man mo blur. Mo blur siya no. Actually, Focus, kung gwapo daw ka focus daw na siya. Nya pero pag blur sa iya. Sa akin gyud ang mga dimples Oh? Lainoy. Problema ito man. Right. Nakin na line, nakin na mga green. Or ako lang na, isa ba? Nagi green. Sa ako lang kon. Di lagi testingan lang ako ako nagpayad mo kukuha. Testingan lang ako akong kuhan. Mirrorless camera nga i-connect siya ba. Saan ang mga mirrorless diya ang mga camera. Pero na settings no dapat ang settings na ako dapat. Guys, you blind dito ni Brother Burns. Ay rigid ba? So tanan yung live karon na clear gyud pag-ayo ba. Grabe. Alright, anyway. So, nalang ko ikitistingan ha. O, Sige lang blur, pero ayos kayo ang quality. Super clear. Super clear? Yung dagway. Okay. Pero ano naman na siya? Ngano makita man ang ganang mga grid niya o ganang iyang Joe, Sa- ayun sige reklamo. Joe, ayun sige reklamo. Sa setting na. Nasabunan na ako ni Karon may gala. Attitude Testingan naman. naman. Ayun sige reklamo. Ikaw, ano Lagi ko- background ka niyang Lakers, ha? birthday mo ni Kobe Bryant. Birthday din ni Kobe Bryant. Happy birthday, Kuya Kakalo pa yung gusto. Kobe! Birthday, Kobe! Cobes, I miss you, Cobes. Wow! Grabe ko. Kung baka istorya brad close kayo ba? Cobes. Hi, Cobes! Cobes, Kuba, Kubi, Cobes. Sumura to mga igala. Okay, bye! Actually, gitistingan na ni Bernie ang camera. Testingan lang akong camera. Sige, Pabler. live kay sila ba sa alas 9 lagi, no? Oh, We're inamita gamitin mo. ang mga pamati. Ay, good morning. Hi guys! Sige. Watch out. Wash out! Watch out. Sige daw, pag-i-shoutout dali may gala habang ako iset niya akong kuandre camera. Sige. Alright. Sige, sundan ako, ha? I'll start. Wait. Grabe siya. Dugay niya. Ayan, hello. Hi, kay Dante, Pilapi Melendez Jr. Hi, Dance. And kay Nai Sim Jang, hello. And Bert, Neil Jubert Soy, Mike Tess Good Sound, wow. And kay Clayton, oh my God, Clay, I miss you. And see you soon. And also, unsa man na, Joe, sige naman kag check. Wala yung wrong diha. Wow. And sige daw kag mic check ganina. Delay. Ganina, gitistingan na mo delay. And wait, Joe, you remember Sherlyn? Ay, Cheryl? Si Cheryl. Cheryl Makalaging. Oh, Cheryl Makalaging. Oh. Ayan, doon sa Gawens community. Oh, Gawens sa Team Gawens. Oh, gano'n man. Nag-hi siya with a heart, ano. Oh. And kang Alsaya Atana, kang Ate Adele, Habunan, hi. Hi. Dennis Pagalan, hi. Saon pagpagalan. Reese and Captain Reese, hello, what's up? Mananap, good evening guys. And kang Christian Hermoslia, and kasi ba, Sherdon Anches, Alphonse Liquiabas, meron pa dyan partner?
Sa Gusto ko ba? mura Gusto man to pa ba? akong gisundan ako Ah, imong yeah, sa yeah. kanigi. Paula Station. Gold Sherdon? makers. Yeah. Sherdon and si Paul Station. O mo niya. Carl Cartagena. Yaw. Si Alphonse. Ba, mura man ni gyapon. Oh. Ayan. Si Wait, thank Dante. you, Cheer. Yan. Yan, hanapin ni Apa si Ulrich Sudio Montenegro diya sa UAE. Huy! Tapos kay Ulrich. Grabe kayo. Uy, share nyo na guys. And pasensya nyo muna right now. Basi mo apas to nga to ang master ng band. Nag-date pa daw. Nanginabuhi to, friend. May na lang ba? Ayan, no? Yeah, kay kung sa una, natay na ilang kakaibig. Karon Miss Lagi, Flawless. Miss Amis. Tama Yay! na niyang naong ba eh. May intriga kay Quadro ba? Ay, Miss Flawless. So, Pero sana actually, all. mo hindi. So, pagbigyan natin si Poppy today, guys. Okay? Correct. And please, share na mo diha para sa ato. Oo, tama. I-share sa ninyo ang ato ang live garon guys ha. And then I'm know nga happy kay mong tanan kay gibalik na ko. So, We miss grabe you. kay importante. Pag-share Na sa ano? diha, ngano kang nawa, og galit. Dili, nawala ko last Tuesday, 1 week. Ikaw 1 week karon arang-arang na kay balik na. And then, kalit lang na, human sa kuha ni Arya, human sa iyahang ganang homeschool. Class? Kasi tawag na? O klase niya online. Distance learning, ganyan. Oo, igor-igor magbabay ang teacher, nagsasayo sila. Tayo kung gipilit ang teacher, galang teacher. Ito lang. Mo lagi yun niya, pag abot na yun, agayo, dito na rin nagsugod. Tapos nagtawag ko sa lahi di ang contractor sa magtaod. Lahi po ang contractor sa kanang gaayo. Oh, Gaayo? so katong magong box DI nga naa daw sa amo ang area kay nasa bulwa na kuno na naagi anong truck na affected is Terry Hills, Apuvel o na part sa bulwa. Nauna ang Apuvel I guess na kuan nga ako kay kagahapon nagbalik na siya mga Explain kay si Joe Maygala. plus 12 yun ana yun. Pagmata na ako kay surprise na ako kay pagmata na ako nakakita na ko og Raptors dahil balik nga HD ni gid siya. Wow, what a beautiful story. Hello, oy, na happy na kay ko karon kay balik na gid akong signal. Kay murag di na ako mabuhi nga kanang hinay akong signal kanang ikik ko kanang. Uy, samo kayo. Gwapa galing. kayo na mo ang Maria. Uy, samo kayo. Stop na din. Si Riza May, hello daw guys. Done Hi. sharing. Maayong gabi sa tanan heart. Ganina ra ko Isong inabi ka namin. nag-greet. Dili jud ka kabasa. Lain jud ni si We love you, Maria. Riz. Wow, giusab mo. Uy, wala magigingon. Wala mag-sing. Wala si Maria. Hi, Riz. Lain siya Miss batasan. you. Take care. Lain siya batasan. Francis Pauline Sapul. Hi. What's up from Singapore? Yes up, brother, what's up? Dinungan. Okay na. Yan na siya automatic yun. Okay. Oh, good. Ready? Grabe ako mga, nagtas kong mga setting. Nanong pula kay ko, marakog Ano lechon. ni pula ka? Mura ka. Lechon. Belly. Gusto ka. Okay kay kuha oy murag CCTV nga na ba? Uy, maklaro kayo nga kang rusty na nga white shirt. Agency man ni God. Hapit ka dili fitting. Actually murag ulo ra gid ang ni Bernie ang naglutaw no kay napukuan gyud siya na terno kay Kita kayong guwan, kita ka na nga ng baby bra kay. Kuwan kayo, utong. Kalami kay sa paghahawid oy you know. Happy kayo. Happy ka. Namiss kayo ni Joe. Happy kay guys. We miss you, Joe. Wala kay mo nalipay no. Wala, Konnichiwa. We're happy you're here. Of course, nasuot pa nga namin yung Bisaya. Lagi. Oy ako din da. ako ano jacket sa bisdak nga ano. Hoodie. Ako walay pirma. O nara na zoom in lagi manibalik ra gid Japon may gala sa Mas USB. nice. Mas nice na nga angle eh. Ay, Sabi? ano ni balik kasi Ay, mong please phone. run. Nawala. Ay, to nibalik sa may gala. Oh, balik na ba siya? O sa ganahe ato. Anak, siya. Lahi ra gud ni siya. oh. Ere gid. Nakunig man. I-comment ninyo guys sa inyo favorite angle ni Brother Unsa nga? Bernie. Kato ba makita ang dimple or Makitan din po, makitang atngal. Kasi gusto niya ipa-down pa gamay. Pa-down pang camera ga Erp, ipa-down pa Erp. Dito gid sa suso gid ba? So, Rosalie Dumale. Hi, Ate Rose. Ay, tanan mga Bisaya diha, Ilosin tanan diha aperti kayo. Ren Rayuon. Suarez, hi. And Kunichi, what's up?
Konnichiwa, what's up? Oh, napo ni Pao si figurasyon Christopher. Sige, ato na dawaton. Narang angle may gala, nara. Sige na, anyway. Pamain So, ibton sa lang akong kamera nga isa. Okay. Testingan lang na mo may gala. Kanina lang. Ano? Nice, good Ano? na. Nice, no? Perfect Ano? angle. Nara. Yung mga siya ba, oh? Okay, marot. Okay, bye. Okay. I-ready na ko siya nga kamera para sa mga products pohon. Ibutang siya diya. Diya magawa sa product. Dagan biya ipang teaser ng mga exciting ng mga Wala, uy, hindi ko na-inform ba mo out na kubi? So, na ay major sponsor nga may tabo mga gala. Uy! So, nagpinirmahay na may sa lasing. Kanang tipo nga makabayad na gizog, makabayad nagtalent pin ninyo ba? Yay! May Kaya nga na. trabaho ba yan? Abi pa lang nag-demand eh. Sige, abi pa lang. Anyway, paki-share na mga gala. Asa man si Poppy karon? Si Fofi. Tama, wala si Fofi? Naba mo appeal ba si Fofi karon o dili? Sige, naibot na. Noon sa ba mo? Mo ba? Busy siya? Nag-date siya? Nag-date with Miss Hamis ba to? Miss Flawless ba to? Wow, talaga? Yeah. May nalang daw siya. Ano siya mo apat sa daw siya kay nag-date sa daw siya. May na lang, after daw, August 31, na siya kalingawan lain. Ano? Wow. Diba? Basta sige siya dito sa iyang balay. Kasi buhato niya si Guot. Wow. Sige rin, kagkuot pa So- na kasi yung balay June. Suminto sa lugar lumalab life na si Poppy ron? Yes. Maya, ha? Talaga? Nakita na niyang nasa yung mga hashtags. So nakita na iyang ideal wife? Mau ba? Di-assume niya, ambot lang ang baipod kung kumusta. Hashtag ideal o hashtag wish ko lang. Ha? Lichonera? Lichonera daw. Tama ka, Ma'am Ling, no? Talaga? As in? Miss Hamis. Kung naitaka-babe, na Miss Hamis ka ron. Hello. Wow, Miss Hamis. Anya, galitsyon. Galitson. Mao ba? Miss, kay Galitson, mandi ay. Nara ba si Carl Emerald Ras? Ano saan naman silang duha? Wa na din eh. Totyo na din eh. Ay, ka. Wala din. Hinay din. Sila. Hinay din. Skolas din. Gusto comfort ni Carl, naram sa good naram. Dili mo nagpadulungan siya sa Gawens community. Gawens Community. Kaya Okay. dapat sa mga kuhan na Gawens, Team Gawens. Team Gawen. Let's support each other. Pa-flex naman, gana. Sabi na, team Pungkol. Oy, again sa inyo tanan na. Hello sa inyo tanan diya. Maayong gabi mga gala. O asa ko panggingon na mga taga punta og 500 GC. Courtesy of Blue Energy. Kung asa kung magpatubil ka dito sa Blue Energy na kay madaugan, na kay dyan makadaog og 1 million pesos cents. Uy, nanarap. Og siyempre lain na pod nga code ang atong ihatag karon para mo dyan makadaog og iPhone gikan sa Chada Telecom. Ano yung ko na-informan? Ay, party. Ang iyang code later. At ang iyang atong code mga igala. Ihata ng iPhone 4S later. Sa kagamay. Kagamay. Anyway mga igala, kung wala pa mo nakabil sa grupo sa BBS, appeal na mo mga igala. Before na to maghatag sa topic karon gamay be. Unsa bay pinaka-init karon nga ginaistoryahan karon sa netizens? Ay, wala ka na-inform. Di I know katong silang Aura o Buknoy Si Glamour. Buknoy. Bakit? Ang nangyari? Katong ka ni Buknoy, katong kuan, katong bitong vlogger nga. Nga, Kung gusto nagkuhan mo maging successful, Oh. Tama. katong natin tricycad, Oh, yeah. na ay mga initan nila ni Aura. Sila duha? Itong Aura nga bayot. As in, so, di mo kayo karon kay gina-cheer si Aura kay grabe man siya mag-post. Kay example, ang picture ni Buknoy Glamour. Iya din giparisan sa giabayan sa picture sa basura. Inana nga level. So ano yan? Parang inawayay sila sa online, ganon?
Oo, murag na sila yung nabiklan gamay kay kato nag-post man gud to one time si Buknoy Glamour na for few time na wala siya naka-mask tas naka-party dress. Oh. Ayan. So ano ba yan? So nag-comment din si Aura nga sana nagka-COVID ka na lang kay wala lagi na Oy! mga protocols, ganon. So dito na din nagsugod ang Aura versus Buknoy Glamour. Buknoy. So, bayot ni, mga bayot ni nga kuan ni. Mga bayot as in. And then wrong grammar ratios man ni si Buknoy. So samot ka kansaw. You cannot, please don't add flame to the fire lagi daw. Dapat fuel biya, fuel. So na po niya, mag-post gud si Aura og picture ni Glamour o kanang mga kuan. Sumubalos po dayon si kuan. Ay, oo, bibo kayo on Bukno si Twitter. Aura. So, hantod karon wala pa naundang. So, almost every day na ay update silang mga tweets. Okay. So, Sa muna karon. asa sila gabaylo-baylo sa kuan? Sa Twitter. Sa Twitter. May na lang wala ako sa Twitter, may gala. Oh, naa din yun. Nag-tweet ba ka, Erp? Kuan ako kaning connected ako ang Facebook, akong social media pero di ko ga-open kay sa ano kay Di mga Twitter. tiguang na kita kayo, kita ng mga kuan kay pambinatan yun mga ng mga Twitter kita mga gore Pero mga mga tagot. may mga post na mo agi dito sa Twitter kay connected Pwede mo man pero ko dahil. pero di ko updated. Di ka Seryoso mang live So, dia. ko ng Twitter kay anything you can say. Pwede mo i-tweet. I'm so tired. okay. Ay, So, I'm so, hungry kaayo ko, uy. Wow, mga ana nga mga Post mo post. connect naman din na dito sa imong Facebook ba? Punyeta na mga punyeta na nga mga topic Pwede na. mo i-connect. Pwede nga kuan lang sa Twitter lang. It stays on Twitter. So, napilay ang mga community diha. And syempre, ka na mga katong mga account. Ay, kurtsi. Ay, at yan na. Ay, andito na po siya mga kaibigan, Master Poppy! Nahulbot na yun! Nahulbot ra gyud mga higala. Nahulbot ayaw! Oh, ayaw ko charge diha. Welcome back, Joe Romantico. Welcome back. Mix, kabalo ba ka ganina pag-abot na ako? Grabe ba, nag-abot may 200 views. Lipay ka sila pag-abot na pag ano na ko. Gali ko. May kaya ko na-expect. Alam kay ang Intro background pa naman lang. na Lakers. Ay, kog ing na nga niabot tag 50 tungod kay niabot na ko. Grabe lang, Kwan. Poppy. Kumusta, Pops? Brag luyan tohod, Pops, ah. Medyo bitin kay kailangan na mo undangon ang among istorya. Yan. Unsa na nga kuan oh. Kay syempre naman tay commitment gud ani marag maulaw gani ko mag-absent dani sa kuan kay. Kasi bro magbasakitan sa kuan bro. Tuyo po na ako no sakit pa kay mo istorya na ni. So, medyo ako na lang yung sacrifice kay kabalo naman ta ang mga Istorya Poppy napos namo karon nagsulod mo sa lunch. Kuan na imong green screen diha tanawa ka asa nagdalag yung ka green screen ba ha? Para nang yuda. Sus, ating Para gini mong background Kasi nimo, ah. sa ako Joe mag-date lodge na diretso. Biloy. Grabe kay Ingon di ko Kadjo. glad. Grabe ka, Ingon di ko Kadjo. glad. Pwede man mo nga nara mo sa restaurant nagdala ka green screen. Wow. Oh. Ay, nakay point. Oh. I-share sana ako ning kuan B atong live stream kay medyo bago pagi ko nakaabot ba and then kuan ina lang ko akong ready na ta sa kuan atong sana mystery celebrity. Ay, wala nagyulatan lang ka na mo. Ikaw rin, iwa pa. So, Mo ba? para sa load, para sa load, para... Nag-away man. Para sa load, para sa load! Ato Sige na, na ni- sige na. Ato nang ipakita. I-share na Dali. Ah. Kani nga mong show may gala, isa ka oras na niya mong show, isa ka oras lang. Agwantahan lang ninyo. Sige, larga. Kajot lang ha kay na. Kajot lang na si Hamis si Miss Hamis Pakita mo na si makitaan Amis. ba? Pakita na. Ayaw ba? Flawless ka lang, uy, Miss Flawless. Kung ako ito. Di ba kay nakay kakae, babe? Ayun na. Pero Wala pa yung kakabi man, wala man. Ayun na balik partner. Sa una. Grabe sa kayo makas. Grabe sige ka partner eh. Bulabog yan. Bulabog. Sa manggay.
Ay, Imbis sorry, akong sorry. i-share sa iya nga ipatanaw na ko siya for the first time kay at least dili ko niya idol. Idol siya. Ay, Asa na naman nananaw siya. Yee! Eh? Happy washing! Happy washing siya. Happy washing. Happy washing. Miss Hamis. Ah. We're so happy, finally, na naging ko si Who is Cookie. our Mr. Nanay ko wala pa ganing ampo pa na to nay. Lain ba ako kay gusto ba ako kay strict ba akong parents so gusto ko kanang mahilig. Wow. Age. Sa mong age, na. Sige na, yun. Eto na. Sa atong Mr. Celebrity. Ay! Hala ka, Tama na? kabalo ko kinsa na. Ay, grabe na. Klaro kayo. Kaklaro rana. Ay. Wala pa. Number one Foreigner. fact. Foreigner, gihapon. Next time na ta magkuan, Pinoy balik. Swedish was Swedish. born. The Swedish was born October 1988. Kabatch ni Naku, ni Brother Bernie. Oh, grabe sa. Ay, sorry. Ni Magulang ko sa iya og kuan, magulang ko siya og unom. Kuya, mangguna ko na si Bernie. Sige, atong kung si Bobby, kinaminaw. Mo galing. Oh. Babae. Ani, number 2. Lapad og tutoy? Ala, klaro. Tana, makita ninyo nga marag lapad og totoy. Ay. Hugaw kuko. You've moach ni Magala, you've moach. Feeling na ako, ang ilok pa lang daan, no? Agoy. Nigrahon ba ni? Nigrahon? Hindi naman. She studied dance at the Royal Swedish Ballet School, murag buffet ballet, but injuries nahimo unsa ni iyang foot and back surgeries sus, nag-acting Foot na and din. mouth disease. Tungod sa iyang foot and mouth Happy ko. back disease, ay nag-acting na din siya tungod Nag-acting na lang din siya. Kaya ay, naku naman eh. Posible ingani mahitabo sa ato ba? Tungod kay dili na tayo pa DJ, marag mag-acting na kita ni. Wow. Pwede. DJ nga, pan DJ akong microphone din yun. Sige po. And last but not the least fact, Kotohon. Si Kwani, Badjaw, si Badjaw girl. Klaro Wala. kayo. Dili, Swedish lang Jason Bourne. oh, Swedish Badjaw. Kinsa mo sa na siya sa Jason? Jason Bourne movie. So, babae, Swedish. Kinsa man na? Swedish girl. Bright kayo. Oh, na. Sino itech? United. And the last clue is, sino itech? My God. Lumurog si Kuon. Si... Julia Roberts? Wala, sa Kwani, Hunger Games. Who is our bros Hunger Games? Hunger Games. Jennifer Lawrence. Posible. Simple ba? Oh, Jennifer Lawrence. Mora to Magala? Ba? Uy guys, concern. Grabe ni breaking news. Ano man? Concern lang. Bisan i-share na mo ang live, dili lagi bo appear sa inyo ang sharer badge. Unsa ka pa? Makulbaan sa ta sa imo, Carl, oy. Ano gyud siya? Concern lang, Fun Sir maguni Bern. siya. Dili, ingani ni siya. Oh. Ako lang ni siyang assumption ha. Pwede man ta maka-search na sa YouTube. But I think ang share badge is moana lang na siya kung murag ikalima na ka naka-share or Dili lang ka sa lugar? ha? Di lugar ka isa lang? Dili na siya kausa. I think kuha na siya ka ng murag kapila ni mo na share nga murag gatanaw gyud ka ang In gakuan. one video or per minute sa Dili. isa? Sa next na Dapat pag-adlaw, consistent ka Ano share ba? sa show. Oo, kana siya. Laon, naka-google sila sa ilang answer ay. Kanang mga top fan pod, basihan na ang mga comments, gibasihan na ang ilang mga share, Pagka-active sa page. pagka-active sa usa ka page nato kung ga-interact ba sila per react ana. Okay. Alright. Ang atong topic for the next 30 minutes. 30 minutes ba? 1 hour beta Magala. Di na nato lang ilangayon na itong programa Magala. Sige, go. Para makarelate ang mga kasi siyempre naiuban pa magstorya tag uyab, naiuban di makarelate kay single, pag magstorya ta og ba nag-asawa, di ka makarelate kay kuan. O sige, atras tagamay ng konti lang. Unsay naka-discourage nimo sa imong crush sa una? Yay.
Crush nimo siya. Sa ako bay. Idol kini mo crush ana. Unsay mong nakuan nga my God na turn off ka wa ka ganahi. Nakabalog yung si Sige, Lingling go. ani. Na turn off ko sa akong crush kay nakita na ko siya nag safety shoes. Safety shoes na nasa eskwelahan. Safety shoes. Ang jogging pants. Kanang marag bulldog nga sapatos ba? Murag na steel to ba? Steel to kita ka ng kuan sapatos nga murag na metal. Engineer. Na metal. Oh, ambot la. Oh. Ambot lagi na to ba kan ana? Okay naman to ana. Pakita na mo sa school pa. Pakita na ko. Lain na si sapatos, safety shoes, babaeng dako. Asa na siya? Asa na siya? Asa na siya padulong? Asa man nga sapatos nga ganun babaeng dako kasi. Ingani. Uy, yung sabi Nakarelate na ko mga ana. Timberland ba na? Nakarelate ko ana gamay kay kasuoton gyud ako ang sapatos nga hinatag sa mga abroad. Oh, nga safety shoes. Pwede, posible. Pero na mga design nga dili ko ganahan pero tungod kay hinatag sa abroad, mahalon, imported, gasuoton gyud kay para saan day. Ang hosting mo tayo magisuot sa Nanay una. steel sa sulod ng safety shoes. Base na timingan lang gyud nga pangit kay tanawon niyang shoes or dili bagay. Ayan, sige go. Comment na mga guys. Na turn off sa crush. Hashtag na turn off sa crush. Sige. Sige. Unsay na itabo, may gala. Unsay na itabo. Nganong na turn off ka. Meaning to say, alalanan mo ni nga mga panahon nga medyo binata pag hindi na turn off pa man ka. Okay. Pauna. Di ba kay kasagara man god kung crush tapos kung kuan ka, Ako nga sa una, bungang singot lang ganito niya. Na turn off. Dagan siya, burot-burot. Uy, naginukasin na dede mo. No, di naghukas sa mga tubangan de. Dili basketball player, magod siya. Tayo. Nagukas. Nakasalikod. Unya, kuan di ako dance troupe, di ako punta sa likod. And kung magdungang practice, pag magkuan sila hukas, yung there's a branching on like you. So kay bali nakasalikod, tapos nag-ilis siya, naghukas ana lugar. Oo, nalog. Ang kada bida yung mga basketball players sa stage, bida nila ibutay lang ba? Yeah. So, So- wala ko nitutok. Kunwari lang po. Oh, may dance Wag performance. gid siya nitutok. Kagagmay anong buwang singot na nakita nimo so malamang nitutok gyud ka. Dili. Timing, kaya akong tumbler doon sa iyang bag. So- Ayun ni butoy-butoy. Butoy. Butoy Pero at least dili ko lago. Chun manok. Dili, bungang singot lang. Pag ano ako, Wala ka matuloy mo tayo palitan og tayubong. Regaluhan og tayubong. Tayubong din na siya. Abi na kog sa billiard ng tayubong. Pwede gyapon billiard. Oh, pwede gyapon sa di ang Pangluto tayubong gyapon mana siya, para pangluto, kuan mana dili. para mag-ugas siya ta dili kay siya kanang kuan ba Slide sa lain mga- tanahon ba. Kanang tayubong mo naman ang cornstarch. Mamaw na sila. Mamaw. Karera. Burag lokal lang ng tayubong, burag baratuhon. Ibutan na siya itong murag nipis nga ano. Or brand lang ng Burag tayubong. lower class ng tayubong. Pero burag nag cornstarch, di ba? Paraton o. Ang tayubong. Piso, dos man na sa una. Oo, tama. Relative sa na siya. Yung papa sa tayubong o papa sa cornstarch, igagaw. Ana sila, close sila mga igala. ayan na sila, nag-hashtag na turn off sa crush. Oh, na turn off sa crush. Hashtag Ako na sa turn una, off sa crush. Sige, basa! Kay kuan man ba na turn off ko sa crush kay nagsandal siya niya tagas yung kuko. Pero gwapo siya ba. Mula wala pang nail cutter ba. Unsa? Tanaw na ako. Unsa sa na? Nagkuan ko ba kung crush sa una na turn off ko kay kanang eskwela baya ka sa college kay kanang sapatos may good niya na panahon niya washing day nagsandal siya niya tagas gi kuko ba wala nang nail cutter. Mutong hilig may gumutanog tiil. Nya gwapa siya bay pero di ko ganatan no sentido. Unsa nga pagkataas ako kung na itom-itom or kanang taas lang? Ba kanang taas siya mga dili taas ka kanang murag ituyo nga ganay design. Cutter gyud ba? Amo gyud bay. Okay na unta kay to ba kay alam mo kay lagi Grabe ka, John. Naglisod to sa ilang kinabuhi, Jo. Wala na siya time. Magtanaw po sa yantil. Lagi, gabi si. Romel, ate mo na. Si Romel Auman na turn off ko sa akong crush kay naay one time nagsabay mi inom magbarkada, hubog na kayo siya. Namahog na siya og pato. Namahog na siya og pato tubangan sa mga dingdong o green peas.
Ang iyang Greenpeace, anong ginupo? okay ra untay. Monay. Dala din sa kwan. Mo na problema sa Greenpeace kay kung unsay mong gikaon pagsuka nimo mora gyud pong insura. Dugay kayo mo kuan, dugay kayo mahilis. Greenpeace pagkaon pagawas Greenpeace gyapon. Na turn off ko sa akong crush kay dili agpaka-answer sa test. Wow, Okay, bright. Taga-balingasag niyo. Pili ka Bright break kay- na po niyo. Bright kay kada Aris, bright kay kada. Lino mo naman. Taga-balingasag yun si Aris bagay agka kuan man. Agkakon taga Miss Organ. Miss Orni. Si Dante Pilapil na turn off ko kay attitude man day kayo siya. Sangatanan. Sa ngatanan may Sangatanan. taga Miss Organ. Sangatanan. Miss Orgapon. Katawaha sa ngatanan. Sa katanan. Clayton, na turn off ko kaya akong crush kay taga-adlaw lahi-lahig sakyanan ang gasundo. So sa lugar, Basi ila to. si Ila to, basig anak bayaman. Basig anak siya ni Gob. Nga. Basig anak siya ni Gob. Sa masagaoy. Anak Ito siya. yun niya nga lahi ang mga apas nga sakyan ng kadadlaw para Pwede ma-turn na off pa siya. yung ikuan. Kung sa lugar si Maria lugar nga dakan magigatod nagkuan ni Maria, ma-turn off lugar ka na GP. Sahay katong kuan bundok ana sa man lugar. Na di ay? Oh, Wala ko kabantayan na. Karon Bag-o. bago karon mga Raptors ana naman. Di ay? Oh. Pinapay dugang nag-comment. Laylayan ako a red plate. Red plate. Taga gobyerno. Aw, gobyerno. Adi na turn off taro ka kay moro sa lugar ng basta kung dagan lugar mo sundo burikat na lugar dayo. Di ba pwede nga Di ba pwede nga daganan sa ikon? Di ba pwede nga walker lang di sa Dili. public. Di ba pwede Di nga ba pwede iyan lang to diyan nga downline lang to niya sa networking. Oo. Di ba pwede? Tapos Ligi. na karon oy work from home Grabe sa kika. Tinod. Sige lang Konting kay client niya or insurance or sa baka ng mga client. ay kabala ka kay sunod na tong question mo na mga timailhan sa burikat ana ha? Hala! Timailhan sa imong mga burikat nga nabi nga na sa tanga classmates sa unang mga panahon gyud na kanang matingala ka ba kanang make up bitaw kayo? Make up ana gwapa kayo tapos Outfita. Kanang mga outfita nga po. tatingala ka school sa Unarb kay kung tag-as og sayal. Wala nag-school din yun siya. Disco lagi rin kayo ba? Tapos, ang problema Arb, kay alas 5 mo mahuman ka na magdali-dali bitaw pag alas 5 tapos layo na kay siya baklayon talayo kaya nagulat ang boyfriend no? Anong ganun di man pwede sa dool ba? Secret. Kung legal na siya, anong di man lugar niya kuhaon di sa tubangan? Ano dito magi sa layo lugar mag-parking? Okay, kalma lang. Wala pa na to na storya eh. Ay, sa. Wala pa na to na Mo galing. Ito si Sheraton. Ang storya ta, og timailan nga, kung bayot, bagyod ang lalaki. Ana. Oh, mga timaya. Sige, again. Tunod. Ayan, Sheraton. Na-turn off ko sa ako ang crush kay mata pobre kaayo. Nakamino siya sa ako ang pamilya kay guba daw among balay. Nana sa tanang kung ano mata pobre. Unsa bay timaylan nga mata pobre bagyod or na hurt lang gyud ka? What if kung honest lang gid siya nga gubaw ni yung balay no? So mata pobre na agad. Di ba pwede nga honest lang? Basta ipamaagi to niya para maning kamot to. Di ba? Ipahimo pwede, mo pwede, pension pwede. mo palay. Mo galing na Ay, pero pangutana. dili gid nato ikalimod bay nga nay mga tao bay nga dili sila sensitive sa ilang words. Kanang Mo galing. wala sa ilang Normal na Oo, sila manulti. pero ang naingon kay medyo lain pagkastorya. Oh. Lahi ang Kibali pagkakay. kibali ato sa balay na mista. Ah. Uy, layok inyong balay do. Oo kana. Para tapanin. Uy, gubaw inyong atop ba? Kumaya na ba? I mean, honest lang na kayo mo magiging nakita nga. Yung balay ba gubaw inyong atop na. Tayo ikaw din na-hurt din mong feelings. Wow. Ba? Na-hurt din ka. Dili gubaon para dili kay kon. Ano sana ninyo ipaayo? Ang imo din concern day ka ba nga? Ato na ipaayo. Ano ba? Pwede. Pero sa bagay, depende lagi na sa pagsulti lagi. Mauman. Nagaling ko ba nga head to pot lang ka, yun din siya nga, gabi ba yung kamino, sige, ano mang head to pot yun mo. Lisod sa, kung ulo pa dulong puso na, din niya ilaw tilog tanaw. Mga mo gina, normal mo. Puso doon na no. Oh, mo galing, normal mo gina, may galang nga mo. Mo ito na turn off ko sa kong crush kay sa foot ko diretso gitutok. Tanawa, madili cutter. Si Jo, lain ni si Jo. Ikapila ni gingnan si Jo nga lain daw ni makatutok. Naka- Lagi tumututok. Lagi ka, Joe, nakatutok ka 24 oras. Nakatutok. Wala man sana niya. Kaya nganong Okay, dyan lang. Speaking of Kwande, nakatutok. O saan ang issue ni Sarah Balabagan karon og ni Kwan? alaudo. Arnold Cabio. Tinuda Arnold Cabio. I mean, ako kabalo na, lately lagi di ko gatan og mga negative kayo kay negative. Ano wala, paano lang?
Nakapasama na wala. Nag-cover ana si Arnold Clavio. Ano si istorya na? Itong pag-issue kay Sara Balabagan. Di ba Sara Blaga mo man ang atong OFW? OFW nga na rape victim tapos napatay mo siguro niya yung amo something. Ano? Okay. Tapos Then si Arnold Clavio to, reporter na siya? Sa reporter na siya. Okay. Journalist na siya. And then iyang siya maghimo magkuwaog details something iyang gi-cover ba ang story. Tapos While nag-cover sa story, gihubo po niya ang cover kay Aron Tripuan. First child lagi daw. Siya ang papa sa firstborn ni Sarah. Ha? Odoy. Kisa may nagsultihan eh. Na, wag kiguan na sa news ra kuan na ako'y labot niya. Sa man taong ka Jo, kompleto po na mo istorya Jo. Sa mga Jo magbalita Jo nga bitin ba kay nimo? Si kuan man si Sarah magapoy dagkuan. Di ba kay okay naman sila ni Mateo Guidocelli, di ba? Okay naman naminyo naman sila. Di Sarah G to, Sarah G to. Sarah G galing Sarah G. Si Sarah ba o si Gutierrez ba to karon? Sarabi man eh, Sarabi. Sarabi. Si Sarah ba o si Richard Bago? So, wait. So nag-uyab sila ni Arnold Clavio o Kasi tira lang. tira lang? Ano bang istorya? Wala Dili sa tinood lang si Arn ang nag-interview ato nga time. Actually guys, anak ni Arn katong kay Sarah Balabagan. Ano ba mo deo yun? Sa mga kalakihan. Actually, no, ingani na itabo buutan yun na si Arnold Clavio. Pilyo lang yun na si Arn. Mukot-kot. Naglibog na na. Nisamot yun ninyo gilibog akong pangunahon na. Mo pa ilaan ako libog. Kabalo mo lately na sa Megala. Wala sa ko itanong sa news. Kaya nabalaka ko asa ko mangita o pambayad sa equity. Number one problem to hapon. No? Wala pa kay ko nakabayad sa akong katong animas nga PS Bank. Nga wala mo tultulog bayanihan challenge. Bayanihan challenge ano? Bayanihan act. Bayanihan act nga 4 ka bulan so gisingil ko, di nakautang-utang ko para pambayad. Ni apas na po ni si equity. Nako. Pero akong gideclare nga padulong na ang grabe na ko na kwarta. Wala lang ginag-abot si Judith. Si Judith wala sa kaabot sa akong kwarta nga grabe kayo. Mo nang naitabo na himong Juna. Si Judith na himong Juna. May galing kay amigo kayo mi sa taga-kooperatiba. Oo. Ang ako pong Judith para sa kooperatiba nga sasakyanan, wa pa sad ko nila gisingil. Pero sunod na. Okay. Pero actually, katong sasakyanan ni mo, nakahilera na to. Naanta to sa ibabaw, iyang giana sa ubos. Nga, mga galing. Someday, masiningil ragi ka. Mga galing. Gitawagan ko na daan. Gitawagan ko na daan. Hello? Ano ba? Hello? Base ko niya inyo kung singlon ba? Unahan na tamo daan. Grabe ka laban. Laban na kay kong ulo guys. Grabe gi-review na ako sa kupon bukin sa mga bayot kay basig mahalin pa ni akong lawas. Ay magipambalibatan sa una ba may na lang. May na lang ba? Tama na ako'y mga kaila dani nga gibalibaran na ako sa imo na lang. Tingnan sila Asokid ani Popi na Tapos pagkahuman pagit sa habang kamulo pa ko problema kong asa. So dito ko sa balcony namo nagunahon na asa ko mangitag pambayad sa equity. Nisingit pag ining problema namo kanay poste diri sa Morisco nga ibalhin sa rotonda. Unsa naman ni oy? Kasi poste uy. Kanang poste gid sa kurente. Nay poste sa kurente nga nada na butang sa kilid sa balay. Keso daw kay nagreklamo daw ang homeowner ang tag-iya sa kung makay mabuhat diya kay kung diya natungod si mong kay street man ang mga poste so kung natungnan nga ni mong luti diya edi wala na kay choice diya. Na daw nag-request karon ilang gusto ang poste ibalin dito na tunga sa rotonda. Wow. Asa baka makakita ang poste nga ibutang sa rotonda? Smart kin idea is smart. Naglabad akong ulo naglabad akong ulo Okay na at least na may Christmas tree na po. What if ang akong nauna na ila lang gitry. Basta hindi mo sugot. Tapos nagplano naman may kay ingon ko nga poslan man yung rotonda sa atbaning balay medyo grabe man nigsagbot gipasagdan man i-beautify na lang nato ni. Kita na lang mag-beautify mga homeowners nga na dito bangan tapos ato nang ipa-tiles na to na butang na to nag-fountain sa to nga.
Tapos kalit na nabot ang Morris ko, gibangagan kay bali ng poste. Ay, kadyan. Unsa eh. Nga ibalin man ni kalit ng poste. Ginoo ko ninyo Gila ba nang Ay, mga silingan! Dungan tag-arsa, sige na! Magbayanihan ta sa Bayanihan. poste. Pero grabe yung pinagdadaanan karon Erp ha. Grabe akong pinagdadaanan karon Erp. Lagi. Lahi na nang gini, kanang lahi siguro niya pinagdaanan kay murag pamalikas naman gamay. Taas-taas na nga level, no? Pero may na lang kay nakasign ako contract sa atong major sponsor. Ano na to, sponsor mo, ibutang na to, despostes. Timan niya, pila ka major ang gisulti. Major sponsor. Grabe na gid. Pero ay sa Arp, murag nabantayan nako, imong giingon imong mga problema para murag mo ingon mi nga oo dako ang imong bahin ana lugar ni. Big Soto ko dire. Kasi nakalimot mo. Kamo si Alden Richard. Si May. Paolo ko si Paolo. Si Paolo. ah. Ako si Big Soto ko dire. Rodriguez. Natulbaan ko kay abi na ko moingon si Bernie nga. Gusto mo makakamuapil BS? Gusto mo makakamuapil? Depende ni Ron. Atangi, basta di na ni mahumaning Feeling kay Walden Richard. basta di na ni mahumaning nga bulan. Ang Joey Mintulo. Di na ni mahuman nga bulan mga igala, atangin ninyo basta lagi kaning mga loyal, kaning mga BBS nato nga pagsugod pa lang nato nga napagyapon sila diri sa tuwa. Thank you. Kung nasa grupo ay mo kabalaka kamo gyud makapura ni nga tong mga daghan kayo mga blessings mga igala ha. So unsa pa inyo yulat i-share na sa inyong family para dagan ta makadaog. More chances of entries, the more chances of winning. Upper T. Wait, There's more. wait, there's more. But what? Lalo kabalo na ginising. Patwet, si Patwet. Joke. Sige, balikan nato ilang tubag sa balikan nato ilang tubag nga kuan na ngano na turn out sila silang crush mga gala. Si Jaini nanguyab akong long time crush before, certified guwapo. Limpyo kaayo manamit. Humot. But one time nag heart to heart talk me. Uy. May na lang kinibakbalin yung heart ha. Happy na gid unta sugton. It turned out grabe siya ka ingakon. As in nawala ta na ng feelings, maybe OA para sa ubang but di gyud madala. Grabe nga ingat ka na mga gala, no? Grabe gyud. Uy, guys. Wait lang unsa ni high school ni unsa ni? College sa siguro ni. Yes. Guys, nikatawa si Lingling kay ingana ko sa college. Wala ko nag-expect. Binaw ko itong patay nga Oo, kuko. tanawa ay siya. Lesson learned ni siya. Kung na-discourage pa to, kay crush man ni Lingling si Bernie. Ay patay na patay. I-take no Wala ilang. di lang ko crush si Lingling, patay na patay to the max. Patay na patay. Ah. Di lang ta moingon nga mugi ng uyab ha, pero kay grabe na pug kay na. Pero kung ni-give up si Lingling, parehaani nga murag na turn off. Di ba? So, wala siya ka ba nakaroon og kuan? Asa pa? May lain pa. Bitok-bitok. Oh, Di tala siya makaanak karon og mga hitsuraan. Kana! Kabalo ba ka sa among pamilya mga ka-BBS ha? Sa among pamilya. Paggawas pa lang sa bata kung pangit tuk na din namo diretso. naman. Palimagasan na din nila dito. Oh, pagtanaw lang mga bating naong, ala na isalibag na diretso namo. Makadaw sa lahi. Ay, joke na basin na po yung mga taga Gabriela, magkuhan na po sa Joke na, maninood mo. South Abuse, sport tour. Ingak kon. Unsa nga klase ni nga ingak ma'am? Yellowish ba ni ma'am? Ano, ikaw to pang gatubig. Pa daw. Sa mga. greenish. Ew. Kung talang inana sa ears, basa gid na or kanang murag Basa gina siya, basa. no. Depende na siya. Dili papiliw na lang siya. Asa man imo kan ingakon o bungugon. Kanang unsa. Mamawro man guna. Di ba na mamawro man ang ingak kon bungugon? Di ba tuli-tuli ba? Tuli-tuli. Mo galing. Pero, Erp, wala kay kuan, Erp. Wala kay kuan sa una bata pa ka nga na kay kuan. Kaya akong manghod, medyo naoperahan gud siya pagkadako. Di pagbata pa ko Wala. kung sipunon gyud ka ko sa una automatic gyud na may gala. Oo, Sumpay. ear throat man na siya. Sumpay Ear, na siya. throat, mouth.
Alam na, parang subdivision ba? Kung magbaha ang phase 1, magbaha ang phase 1, magbaha yun ang phase 2. Napay wa pa may basura, napay daluyan. Oh. Pati pang phase 2 kayo sa higher. Higher. Di medyo na-delay gamay. O sa akin, magbaha ang phase 2, maksyon nagmala, balin sa phase 1 dayon. Sa phase 3 sa kuan man ang halala na din sa Di, ang ato, i-focus na ito ang comment ni Jaini. So, ma'am, pag-ikuan na, ma'am, yellow ba siya, ma'am? Nabay medyo brown? Kasi yung baho. Luis daw ka ng brown as in Sa dabaho, yeah. Higit madala. Pero, Jaini, i-try daw kung kumusta na to siya. Basin, milyonaryo na ba? Belat ni mo! Pagtanaw kay milyonaryo, oh my God, si Mark Zuckerberg naman dito siya karon. Oo. Kabal. Lahirag yun. Ang yang ingat. Ang pinakanindot nga tubag makadaog og 500 pesos nga. Ah. Ikaw magpili, Anarp? Oh, atong pilian ni karon diri may gala. Grabe oh. Si Dante pilapil na turno ko sa akong crush kay sigig inom sa iyang barkada. Mao na less na ako Silos nga na nganong naka-crush man ko niya. Silos lang yung gagay. Silos lang gyud wala mo nag-inom do Kung sa kay man daw nga 500 Arp? GC. Sa daw nga Panggas. 500 pang gas courtesy of Kasi million silang pesos ba, cash. GC na siya, ha? Eh, bandrid ni ingak. ama siya sa firstborn baby. Mo din yan. Face. Si Sherdon gidogi-dogi ni Arnold Clavio si Sara Balabagan. Huy, Gino ko. na-video si Sara nag-confirm. Ha? Mo ba? Uy, no. Ano kay tsura ni Arnold? Proud ka siya. Nanguyab sila, nag-uyab sila. 31 si Arnold, 17 si Sara. Guwapo Pero kung siya. but ni mong una-unaon, dili na siya imposible. Uy. Lagi. Pero bata pa si Sarah. Antong. Siguro kung bata agid siya, naagid siya something na Kung bad. minor. Kung minor. Ambot ba na, Brad, kung later na mukaso, di mo siya ni kaso sa bagay. Guwapa ba Sara Balabagan? Pauna siguro. Karon gabalabag na lang. Okay, Search next, daw na balik. Next. Search daw, eh. Ren Rayoon Pizarro Suarez. Okay, bye. Na turn off ko sa kong crush pagkabalo na ko nga gapamayot siya o gatong kwarta nga ginapanglibre na sa ako sa snack gikan sa bayot my god. Uy, iya to. Uy, wala. effort iya to. Dapat, tama, naning kamot siya, effort na. Isang taong ka, Dapat di mo siya i-appreciate. Pamayot pa. Pamayot pa more, ano ba? At least Ayun na ba? pagsukulog 150. Uy, abot na lang 250. Ano? In fairness, but, dagan ba yung may ngana ba? Na ba yung nga mamayot, tapos dito sa babae pahungaw? Ano mag-yun siguro na? Pero feeling ako kung straight bitaw Arp, dagan nag-ingon nga kung straight ka nangita gid kwarta sa bayot para naipang date sa iyang uyab. Mo galing. May ngana. And then follow up si Ate Jaini, oh. Hala, na. Actually, kwartaan sila daan. Hala Ang ka. samot karon. Ay, patay. Nasa own negosyo, di lang Oh. na ko i-mention kay Macaro. Nasa lay factory daw karon, Ingak Factory. Supplier sa cotton buds. Oh, basin. Supplier na sila sa cotton buds. Uy, gitaganan pa niya ng puspurog ka ng cotton. Wow. Katisting ko na sa una way, ana ba? Tamabilin bitaw din ng gapa sa sulod. Oo. Mabili ng gapas. Oo. Uy. Kagilo kayo na. Ayun ako lang. Lamig Dapat cotton buds gid ay no. Pero kuan kayo kanang satisfying ka na makakuha kag dako kay ingak ba no? As in. Atuli man. Atuli. Dili. Kayong... Kaya inga kay kuha man na siya liquid man na siya. Inga Ako ni, ba? kay naman ko yung Narinig ko manghod na. nga. Actually, That is solid and liquid. Na, Ayan, Poppy. science gyapon na siya. Sorry, Poppy. Poppy. pero magunos dili lang ta kay nagiuban nga disorder like dili man sala sa kumanghod nga nabutangan ko kana bitang Didi kanang sa Didi ba sa bata pa Okay. na mag-ana ang bata pasagdan ditulo sa dalunggan. nagtulo sa dalunggan kay nag-ana naman nya giduyan-duyan anana so wala pa nahibawan kadugayan kay nahibawan sa kumama nga uy nganong nay nitulo nga kuan danhi ana dito na dayon pagpa-check up murag magkadakura ba ka so naay nasudlan magadako pud ang imong kuan didto kung naay infection or unsa ba ka ha oo so
Dinhi na siya sa mga 20 na kapin na kuan yun naka-afford o operate. Operate. As in, Okay naman. niabot yun sa punto ang opera? Oh, Sabi mo? pero dili gid siya kadungog, dili siya kadungog kaayo. Oh. Maglisod siya og dungog. So, Barado lang lugar to, murag nabara lang. umurag na bara siguro I don't know unsay kuan sa doktor gyud kay si Doc Chavez actually nga classmate nako. Moy ano siya nga, uy, imo mo din manghud akong pasyente. Uy, Dok, musta na Dok? Kung sabay ko na Dok, ano babayad Dok? Ayun But pag lagi po bulbul ka sometimes. Say, nandun na sa among. Di na ito, ma-personal lang. Ano na yan? Basa pa sa uban, be. Alas 10 na, be. Popi, Sige, ayun na go. i-appeal sa ingag-ingag, sa tiil na siya. Ito si Happy na Nice siya. lang. Na-turn off ko sa akong long-term crush dati kay naay time nga gi-blind date ni sa akong mga friends. Then Okay. nagtapad na mi og lingkod sa dihang pagstorya niya, grabe ka bad breath. Dili makaya ako ang naminaw, wala gid ko makagat sa iyang storya kaya akong una-una naglakaw nag-una kana bitaw dili na ka gusto mo inhale. Na. Karon humot na yung baba kay nagmas na siya. Kay Cookie. Wow. Ay, bitaw uso ba na sa intrams na i-blind date live? Siguro oo. kasi silang doon nabuhaan niya sa baba. Mausap ba na ba ang kabaw sa baba? Kabalo ba mo Mausap nga? na siya. Mausap. Kabalo ba ka nga mo na motivation sa akong utol, bro? Nga nahimo siyang doktor? As in, Yun naman. So sa una, mabantayan man. So among ginang nga, tol, bro, na something sa imong kuhan. Panutbrush sa good pirmi, ana. Makapon na nagtutbrush. Sige, managtutbrush na, manggid gihapon. Kung sa herb guys, sa So, liver, sa nanay- tiyan de herb, nanay Tiyan, something nasa sa gastro ba? Gastro. Oh. Sama. So tungod niya na kuan siya na yang gi kuan lugar ana. Muna na doktor noon akong kuan noon, utol noon. Yun siya, ngano man gini, ngano man gini, daga na kay libro iyang nakuan ba? Ipasar sa doktor mga igala. lagi. Kaya sa gastro man ako na kay problema sa imong sa sulod sa tiyan. Muna usually. Yes, Doc May gini, Joe. bright. Doc Joe. Lagi, Doc Joe. Doc Ano Joe. ka, Dugjo, eh? Diba sa ophthalmology ka, Jo? Sa ophthalmology. Sige na. Turn off ko sa crush kay wrong grammar siya. Hilumon siya Ay. talag sa ramutingo. Ipa-English. Yeah, sige, let me hear. Ay, wrong Let me hear you say, be. Let me hear you say, be. Let me hear you say. Who said that one? Oh, sige, you say it, be. You say it. Okay, come on. Okay. Let's test and say it. Si Et 9, 10. Say it. Iyon pa sa akong maestra nga, uso daw na kanang trying hard to be an English kanang isda. So, Kung ma'am, unsa isda, ma'am? Is the going there, is the going here, is the bump together. Muna na isda. Isda nila. Na-turn off ko sa akong college crush. Kaya nagsakay mi sa jeep sa front seat. Nakita na ko yung mga tudlo sa tiil mga luya. ouch. Bernie ba pangalan na? Bernie. One seat apart. Ouch. Ipag-combine Birthday ba? sa akong kuan, wala naglil cutter, please. L cutter. Nel. Nel. Pwede nail. Grabe. Bisaya to. Maulog aging hangaw ngayon. Yak. Grabe ang Naningon ba? luyag. Ang ingak daw kay murag milkmaid. Uy, sa Kalami, bala. ano sip sa yupon, eh. Na-turn off ko sa crush na ako katong nakauyab na siya then sa class clown pa jud namo sa una. Ganahan man day siya og mga Kevin Hart type na lalaki. Wow. Dili bitter siya kay napadulong sa komedyante ang iyang crush. Yeah, kasi katong before mo na yung ginabuli katilang clown ng classmate. Wait lang. Kakatunog niya po ka na, Maria. Namalikas si Miss Hamis. Ano siya? Lingawa kaayo. Uy, sige kong katawa. Wow, first time. First timer. First Wow. timer siya. Tapos, napaikatulong nga linya. Ano siya? Murag mafan na jud siguro ko ani. Wow. 18 18 years na may kay ngani karon pa ka mapan. Wow. Wow, ha? Wow.
Si Miss Hamis. Dili kay ningon mo Sa ganina amin nga dili sa ra ba ni amin. siya. Ningon mo gugo nga dili ra ba ni siya fan nako. Ana di ba ni anak ko? Mo siguro ni. Basi, Pero fan na gid ni siya, fan na gid ni siya sa MOR kay actually dili siya gapaminaw Oo. radyo. okay, si... Mapalad siya paminaw, Brad. Ina siya paminaw siya gimo na 91.9. 91.9 Dili na Miss siya Hamis, fan, ha? we. Amina na, miss. Fan ka na ako, no? Competition din. Okay, that's it. Undangon na nato may gala ang mga daghang salamat sa tanang mga nagtubag sa atong hashtag Thank you sa na turn off sa Yeah. crush mga gala. Medyo marami-rami din akong nakuha dire nga dapat share gyud og top fan ha. Si Nai Simjang, Yeah. Jaini, Okay. si Ren Rayon Suarez, Christopher Ross, Jing Hangao, and Adele Maloloyan Labunan. Ah. Yeah. Hi guys, see you. Muna ako mga best answer iparapol na to ni Unya mga gala. Unsa daw Maria? Wa masabta si Maria. Celebrity. So balikan na to ang ingak nga murag milkmaid. Balikan na tong ingak nga murag milkmaid. Or katong feel or Luya. Episode na kuha wala na nail cutter. Okay. Okay. Milk meat. Balikan na to ang kuhan para sa load na to mga gala. Hatagan pa nato silang chance. O, tangan tamog chance again. Ito na, again. Heto na, again. Fact number 1. Nara hugaw. This Suarez was born October 1988. Oo, mukhang dala. This Suarez was born in 1988. Fact number 2. Naitia, fact number 2. Yeah. Number 2. Cheer. She studied dance at the Real Swedish Ballet School. Humot nga ballet. Burag kang Maria, basta way waswas. Mula ko sa salabi kay magtingog-tingog. Bani ko sa mga Maria, wala po na mo waswasi no. Dal nakatingog. Wow. Sorry. But injuries that required foot and back surgeries prompted her to turn to acting. From Ted. Prompt hurt. Kadagan ba iti? Starred. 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 Unsag yun. At a Jason Bourne movie. Allah. Basin na leading lady, basin na kontra, basin na unsa baka. Ay, klaro kay kita ka naman sa ano, TV. Alexandra De Rossi. 5, Alessandra De Rossi. 3, 5 seconds. Joke lang. 10. 2, Unsa magyud? joke lang. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yan. Sa pinakalas. Pinakalas si Riza May ha. Risa May pinakalasa animal nga ballet. Naman good mo ikuan good. Naman good mo i-delay. Good mo nang di na may mong last ba? Lagi, pero sige na lang tagulat sa delay lugar. Magulat na sa delay ba? Okay, sige. Fine. Okay. Whatever. Last si Riza. Whatever. last Riza. Like that. And the correct. Si Carl ang last. Okay, siya yung nag-answer. Alicia Vicant. Ano man yun? Sige go. Anong correct answer natin, Poppy? The correct answer is... Hoy, grabe. Wala pa day. Nawa lagi oh. Kinsa kini siya? Oh. Juday. Ay, Judy Ann Santos. Ay. Ay mo ning bagong Tomb Raider day. Nana ni bagong Tomb Raider? Yes. Ay sus! Amo ba? Hindi ko alam ah. Ay sus! Abi na kung si Kwan pagyapon si Mana siya? si Julia, si Julia Montes? Si Louie. Alessandra De Rossi.
Dili, abi ni mo si Angelica Jolie. Oh, nana de bago day mo ni siya. Kanina siya ang pinakakuan. Medyo mubo lang siya gamay standard kumpara kang Angelina Jolie kay medyo boobsy man to si Angelina. Kani medyo ballet dancer ba ya? Sakto lang. Oh, sakto lang. Ay, namogi mangutana Sakto unsa may. mato Pero pa ang nila. iyang mata o iyang face ani akong ganahan gyud nga. Ingon lagi sila, idol Brad. gyapon. Sige sila pangutana ba? Na daw mga boy hilig og dagkog mga boobs. Unsa gid ang perfect nga kadako sa boobs may gala? Ako mayroon po ko nga kanang igo-igo lang maigo sa baba. Depende sa baba. Sa laki, Mo galing. Kung medyo ka may baba, di mo na ginagdako. Ano na? Kung dako sa baba, mo na nagsis. Okay. Oh, luoy. Oo. Pero Maria. kung pakita lang mi sa una, kung tanawon sa namo kung gamay ba gyud or dako, pakita sa mi. Maria, gichat na nako sa ato ang diri sa Zoom. Sa Zoom na ko gichat namin sa kuha Share na. na ako ang mga Mga nakakorek. Kinsay mga nakakorek? Ding dereng ding ding dereng ding ding dereng ding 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 dereng ding ding dereng ding ding dereng ding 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 dereng ding ding dereng ding ding. Kadugay ba? O nawala na yung tingog may gala. Yan, para sa nakakorek og answer. Ayan, gadyo lang. Ayan. Kayon ako. Rara grabe Lo. Okay. Ulba. Ito na pa-roll. Again, Alphonse Micayabas. load ang ito ang pa-premio. Tama ba? Nami Dunugan, Paul Les Estehan, Isaiah Adana, Aris Kagaanan, and Nay Simjang. Mamahimo lamang ipadala ang inyong mga ID sa MOR dito sa may gate. Oh, Gal Highway. Okay. Diba? Ana ba gid na? Spin na natin. Winner natin. Dagan salamat sa atong mga sponsors. Ang At sa Dirt gusto. So, tulo ka tag 30. Yes, hello. Ang Ah. unang winner. Ang unang winner si is... Aris! Naka, ingon ni Aris, kadaog na gid si Aris balik. Aris Kaganan! Unang mananao. Ang pinaka-gaan sa tanan, Aris Kagaanan! Congratulations. Second Congrats! winner. Second winner. Ito na. Yain ba? Ang second winner. Walay lain mga kapamilya! Adana ba kayo? Andito Isaiah na si Adana! Isaiah. Adana. Nag-claim lang po ang inyong mga Sabi pa ni prizes. Corina, kapamilya, Adana ka ba? Ese. Adana ba kayo? Ito sa sila ni Ellen ba? Ellen Ito Adana. na. Last winner sa 30 pesos Okay, mo. bye, Erp. Okay, bye. Salamat din guys. Last na to nga joke, ha? Last na to nga joke. Sunod si... 30 pesos nga load. Marag na palang lagi. Nihang may gala. Nihang si Maria. Kaning naingalan dani ba? O sakit kini. Nihang. Para ba na ako giludan Nihang. na si Naijang? Alphonse? Alphonse! Ay, isa mong yun. Ha? Ano to? Moment to. Kayabat. Alphonse Micayabas. Ang gikan silingan sa Bonbon, Alphonse Micayabas. Alphonse, Ranas. Oh, congratulations, nakadaw mong tag 30,000 mga igala. 30 pesos load naman de. Sa mga winners. Aton daw nila pa mag-claim. Congrats. Ato lang mo sa nila para mo claim. ato mo sa BBS nga group paki butang dayon may gala sa imuhang cellphone number. Ang ilang buhaton, mag-post man ko. Ah, I-PM si Joe. okay. Napabata. Siya lagi nag-post Grabe, na ikaw ang grabe ipiyan. yung regalo, no? Managin ni Iklaro. Dili, mag-post si Maria sa BBS na group. Tapos,
i-PM din ko. Kung i-PM nga, didiritso mo. Diba? Dili kay para gyud na natay trace na na to. Ano yan na ang atong Sige, next? Ang winner sa 500 nga gas, mga gala. Best answer, mga gala. Hoy, ani lang ha. Tungod kay ang atong sponsor aning gas is brought to us by Blue Energy. Kung asa may gala, kung sa Blue Energy, sa matag 200 nimo nga magpagas ka, automatic na kay 1 raffle stub para na kay chan makadag 1 million. Kung napagi kay Blue Rewards Club, mo times 2 pag ina siya may gala. Yan. Pagatan nimo sa stub, imo lang na siyang ikuan, pilapan, ibutang nimo sa pinakadool na mga Blue Energy Station diri sa Cagayan de Oro, Iligan o asa man ninyo makita ang Blue Energy. Okay, tapos kung kinsa manggali ang makatubag ani, sigurado lang mato mo sa BBS, tapos may gala sa inyo hapong timeline. Ibutang ninyo, for example, na makadaog, ibutang ninyo sa yung timeline dito, itag ninyo ang Blue Energy o isulti ninyo unsa inyong buhaton kung kamo makadaog og 1 million pesos. Itag po ng BBS ha. Kay para ma-notify si Kuan, Blue Energy. si Blue Energy. Oo, o kita po BBS ha. Okay? Ang pangutana, Again? kinsa ani si Again? Simjang, Jaini, Ren, Christopher, Jinghanga ug si Adele Maloloyon. Ready? Burn, unsa to ilang buhaton pag makadaog sila? Sa ilang timeline, sa ilang kaugalingong Facebook page, itag nila ang Blue Energy o pati ang atong BBS. Tapos ibutang dayon kung unsay mong buhaton kung ikaw may makadaog o 1 million pesos. Alright, ito Precious na. Dan, I hope taga BBS ang makadaog. Murag ako ginamba kay dagan na kay ko giulog. Larget. Okay ra maka-appeal ang DJ or 500 Kanta mo ga? worth GC. O, pwede mo makapit. 500 peso worth. Kay Bira eh. patagtubil na ako kay tagaan man ko kuan. Ticket. Okay. Ren! Oy! Ren Ryan Pizarro Suarez! Boom, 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 boom. Boom, bam, bam, bam. Boom, bam, bam, bam. Boom, boom. Boom, bam. Lagi mo saya. Boom, bam, bam, bam. Buliliog. Boom, bam, bam, bam. mura ka ganang kauban sa Batman bitaw katong kontra penguin. Ngayon ka. Di ay ha. Bossing! Ade, Tinira ka na naman, ade. bossing! Tinira ka na naman, bossing, oh! Bossy! kanigid si Wally nga. Bossing, wali. Kani si Wally. Ipansin na si si Main. Ruby Si Rodriguez. Daya, congratulate. Ren Suarez, Ren ha, ato sa imong koan, itag ang Blue Energy Fuel Station, ang BBS, tapos ibutang din dito sa imong timeline kung unsa imong buhaton kung ikaw manggaling makadaog og 1 million pesos. Hello, uy! Okay? Okay? Okay. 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 Okay, Alright. bossing! Oy, pakipalo sa akong Instagram, Bernie Bitok 2, akong YouTube channel, Bitok Bitok University. Kung namoy gusto nga episode na paminahon, labi na kato nga part nga wala si Joe, mas bibo to. Ato lang mo sa Spotify, Uy, shit. sa Spotify, tapos i-search na ninyo ang Bitok Bitok University Podcast. Alright? I-share sa ila kay nakay kuan sa YouTube nimo ganina o sa Facebook. Ano Lagi yan? post atong sa kuan God sa mga purok leaders. Tama. Nasa Bitok Bitok University mga gala ha. Nagproblema ang purok leader kay ang 20 karon nahimo ng sinsilyo. Oo. Tanawan ninyo dito nganong nagproblema. Ngano nagproblema tanawan ninyo sa video sa Bitok Bitok University nga fan Alright. page. Okay. So pag human ninyo tanawa na, diretso na din mo sa Master Poppy. May ganyan sa musik ko yun. Para Pag umani Para na diretso- sa ako dayon. ayaw niya na. Mustorias ako. Dayon. Para para sikanhan imo para sikanhan. Para guys, oh. So, Master Poppy, dayon napug ko'y himuon nga vlog karon mag-edit siguro ko kay Di, ako okay na nang sila. tubagon ang mga question nila sa ato kung 6 days na lang or karon 4 days na lang tang ang mag-MOR. Uy, So, tama. na yung mga questions nila nga medyo na natong pag ang pangutana gay nasuko ba ko ni PRRD
or sa ABS-CBN host sa ABS-CBN Bossing, ato nang tubagon sa Ay, next na no-prosyan vlog ka sa na, Master Igala. Poppy Oy. YouTube, and then sa Master Poppy Facebook page. Hello, Ay, Ilugaya. Oy, gusto magkalimot na kayo og follow kumupromote. sa Master Poppy Alaba sa TikTok. And please, sa Instagram, please My God. follow me Bossing, at Master tagal Poppy bossing, oh. Sabaan ba kayo? 1 minute na daw taoy kada isa ko. Oy, ang code para sa iPhone nakalimot na sa go. Ginoo ko may gala. Kay sunod May gali sa ka na piyesta, nag-remind. may gali ka na nag-remind. Biglig galang yung kanin nila. Yung mga meaning to say, kasunod yun ay may gala. Tinood. Para sa atong iPhone. Ba, pabitin-bitin. Dagan salamat sa Chada Telecom. Mamaligayan ni sila mga iPhones nga na diya sa may Villas. Diya sa atbang sa Mogs. Na sila diya og napos sila bagong brand diya sa may Malay-Balay ha. Mga iPhone nila may gala nindot kayo. Walay issue. Kaya ako mga iPhone tanan in fairness, walay issue, walay chismis. Okay? Dili ka mo text di ang kwan, textmate. Galit. Ang atong code for today, for tonight is ingak. Ingak may gala. Ingak ha. Burag bibo man kayo karon August 25. Ang code mga Ay, gala ingak. kay ingak. Ala. Dili ba sa inyo? Ingak na murag milkmaid. Erp, nakipangunta na, Erp. Yes, Nato ni Erp, Thursday na. what if na manlimbong, Erp? Unsa man na? Tapos, pag abot sa panahon kay gihatag ra day sa iya ang mga code. Awate mabuhat ano The may friend. gala. Okay ra na. At least gi-share gyapon niya tong kwan. Yun lang, go lang. Basta kompleto ang code. Pero, correct. na ba ni siya qualification, Erp? Kung dapat sharer ba Share siya? gyapon, share. Kita ka din kay Sure, may dapat. ilan ba nato kinsa ka view good. Makamemorize kita sa mga names. Yesterday once more. Okay? Oh, sige. Right. Ikaw na, Joy. Imo na, Joy. Imo na, Joy. Ipa-share lang gyapon sila. Uy, Ever. tabi Master Poppy, uy, man nakapag-mute me. So, ato na ta mga salamat. Wala pa! Hindi na ta Paalam ko ninyo guys. Pinapa ni. Guys, Nice kayo, no? Gusto mo matanaw kung walay kuan? Gusto mo matanaw nga wala na siya, walay screen? Ha? O sa itsura? O sa itsura na ko din. Dili. Yung yellow ba kay sumpay ra sa ako, oh? Ah, Sumpay ra, oh. Di bagay ha? Gusto ninyo nga walay kuan? Screen, ha? O sa itabo, ha? Di ba? Kartulina, mga ikan. Ay! Cartolina. Nice idea, nice idea. Ina Pwede ko na ko, ibutang diri ha. Yan. Pwede, Oo. pwede. Yan What guys, is? ever nga. Ako Di na ka ka-afford pa og kuan o green screen? Uy, sawa na joke kay si Maria na. Tapos enjoy follow ko niyo sa akong mga Instagram, akong Facebook, ako ang YouTube, di ba? Okay. Tapos TikTok. Dugi kayo. Mara to. Guys, alam Tapos niyo na. guys, no? Sige na, Maria kalas 10 na. Pilingero, Facebook, Instagram, YouTube channel. Alam niyo guys, see you soon. Love your shirt. Nawalag kalit. Ay, yaw. Murag- yaw. Murag dili na siya ga-plug ba kay kabalo na siya nga i-follow gid siya. Murag something ana. Dili, uy. Confident ba? Confident na kayo? Confident na kayo. Uy, kami siya. Okay. Sa Maria Pilingera Squad, unsa to? Wait, join mo sa atong community, Maria Filingera Squad. Congratulations, niabot na tag 100 ka pin. Ako sa akong community, Ingakers. Ingakers. Dili dito ko Gawins. mag-send sa ako mga picture. Gawins. Gawins mo. Picture mangiling. Ingakers. Ay, nga Kings. Thank you so much. Dili ko actually kasabot sa inyo kay putol-putol. Muna ka diya. Alright. Ingat mo tanan Yan. guys. I love you all. Thank you. Good night. Bye. Bye! Bye.